bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalik sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulub-on nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka manginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulub-on sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat o sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization kun kapiksi modalit kaninyo ni ining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran. Pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami, dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami ka namo ang imong kaalam, aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi, pagpadaghan sa ani, gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan, aron motubo ang among mga tanong. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw, aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran, aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan, gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag og giya.
Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tuguti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tawo nga among gihigugma. Tuguti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope showing the way. Maayong buntag kanatong tanan, ani ana pud karon kita sa atong tulumanon mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. Sa di pa kita magsugod, tuguti ko ninyo nga mangayo kaninyo og pagtugot nga aron mapaila kaninyo ang mga sponsors ning atong tulumanon karon. Una, ang 7 Star Soy Sauce nga gipanag-iya ni Dr. Roy Sasam o kini ninyo kontak sa numerong 0917-507-8793. Ikaduha natong sponsors, mao ang Atomic Toilet Bowl
and tiles cleaner nga gipanag-iya ni Doktora Maria Elisa Batukan o kini mahimo niyong makontak sa 0917-775-5885. Ikatulo, natong sponsors mao ni si ang Breeze nga gipanag-iya ni Minerva o Rio Milicio nga mahimo ninyong makontak sa 0955-195-1327. Ikaapat atong sponsors mao kining Human nga gipanag-iya ni Engineer o Dr. Christian Sodario. Mahimo ninyo siyang makontak kung kamo adunay mga orders sa 09185-164-125. Ang Human di ay usa ni siya ka fertilizer nga gigamit o maggamit sa tanang klase nga mga tanom gawas lang sa mga hanging plants. Kini siya maghatag o palambo sa atong mga tanom nga naa sa atong palibot. Ang ikalimang sponsors mao ang Suday nga gipanag-iya ni Dr. Marlon Ilsaison og mahimo niyo siyang makontak kung kamo adunay order sa numerong 0923-365-5734. Pusbo nako 0923-365-5734. So ang kaunom na to nga sponsors mao ang Laurential Boarding Houses. Kini gipanag-iya nila ni Dr. Aris og Rini Aris og Laura Aris nga nahimutang sa Labangon, Cebu City. Ang ikapitong sponsors mao ang CG Carl Enterprises og Services nga gipanag-iya ni Dr. Edward Campaner og mahimo ninyo siyang makontak sa 0918-911-9801. Ang ikawalo og atong katapusang sponsors mao ang Kusina Food Park nga gipanag-iya ni Dr. Merijon Reyes. O kung ganduna mo yung mga orders, pwede nyo makontak sa 0991-422-8673. So sa atong pagpadayon sa atong maingontang mga atong mga kuan sa mga atong mga katawhan, hatag natong ideya kabahin sa topic nato karon, ang mga basura sa panimalay. Unsa gid ni mga basura sa panimalay? Adunay dalaing klase nga basura sa panimalay. Kini mahimong organikong basura o kanang mga nalata nato nga mga basura sama sa mga pagkaon, mga panit sa prutas og tanom og utanon og mga sagbot nga sama sa mga dahon og tapok sa damo. So kini siya mahimo nato ni siyang ilabay pamaagi sa pagkompos o ilabay sa basurahan. Ikaduha nga klase sa basura mao ang mga basurang ma-recycle sama sa papel, karton, mga plastik ug botelya, mga baso, mga garapon, latas sa mga pagkaon o pipila ka klase sa plastik. Unsaon man nato ni sila paglabay? Kini pwedeng himo i-recycle pinagi sa paggrama sa pag-recycle o sa mga drop-off center. Ikatulo nga klase sa basura mo nga gitawag natong mapiligro nga basura. Unsa man kini mga mapiligro nga basura? Sama sa mga baterya, chemicals sa pagpanglimpyo, pintal, pistidyo, lana sa makina, mga electronic, fluorescent mga bombilya. Saan ni sila nato paglabay? Kini pwede nato ilabay sa mga kinahanglan nga mga espesyal nga magpadala, dili lang ang ilabay sa ordinaryong basurahan o kinahanglan dadon sa mga collections para sa mga miligro nga basura. So in other words, these are hazardous waste. So if we say hazardous waste, this is under legal compliance. So
naaman siguro tayo makita diha mga gitawag natong mga accredited nga tighipos aning mga peligrosong mga basura. So ikaupat mao ning mga gitawag natong dili ma-recycle nga basura. Unsa man ni siya ang mga klase? Mga gigamit nga tissue, pipila ka klase sa plastic, nabali nga baso nga seramika ug uban pang materyales nga dili na ma-recycle. Unsaon man nato ni sila paglabay? Kasagaran ilabay kini sa landfill or i-incinerate. So mo na mga paagi kung unsaon na nato sila paglabay. Dagkong basura. So kanang mga dagkong basura mao nang mga karaan nga kasangkapan, kutson, dagkong appliances sama sa refrigerator ug washing machine ug mga sanga sa kahoy. So kinahanglan kining mga basura o kinahanglan nga ato ni silang ihatagan og espesyal nga serbisyo sa pagkuha tungod sa gidak-on. So ang ikaunom o katapusang klase mo ning gitawag nato og elektronikong basura. Kamo, naa na ba mo idea ni kung unsa ni sila? Kini mao na silang gitawag natong karaan nga mga computer, telebisyon, smartphone, tablet ug uban pang mga elektronikong gamit. So tanan natong mga gamit nga nag-involve og kuryente kana sila gitawag na sila e-waste or elektronikong basura. Sa pagkakaron adunay mga establisimento nga nag-cater o naghatag o nato og mga kahigayunan aron paglabay aning mga klase nga basura. Kasagaran i-recycle o ilabay sa mga programa para sa elektronikong basura aron malikayan ang kadaot nga chemical nga nakadaot sa palibot. So mao ni siya ipamaagi aning gitawag nato rong bag-ong klase nga classification sa waste. Gitawag kini electronic waste or elektronikong basura. So nganong nahitabo naman ni nga in electronic nanamtay classification nga electronic waste? Tungod kini sa kasayuran nato karong bag-o lang nga kining mga elektronikong waste naa ni mga kontaminasyon sa lead og arsenic. So kining mga klase sa element or mga chemical nga anaa ni sa mga electronic waste peligroso kay kini. Example ang lead. Ang lead dagko kay nagkadaot sa atong panglawas. Kay kini mahimong hinungdan nga ang tao mahimo na makalimot dayon. Mao bitaw na sa atong nakita karon sa atong mga gasolinahan na gitawag og unleaded. It's because kana sila kung imo na silang himong gasolina o matunaw niya mulupad mo gawas ang lead niya masingmot sa mga tao sa palibot. So sa kadugayon nilang siging simhot mo nang accumulate na siya og ang tao magpakita na og sintomas sa pagkalimot. So usa sa hinungdan mao nang gitawag natog lead waste nga naa sa mga elektronikong basura og sa atong mga gasolina. So mao na klase sa mga waste. Ang maayong pagdumala sa mga basura sa panimalay importante aron makaminusan ang kadaot sa kalikupan, mapalambuan ang mga pag-recycle og masiguro ang husto nga paglabay sa mga peligro nga mga materyales. So mao na siya yung mga klase sa basura. Ug sa karon sa atong pagpadayon unsa man gid atong mahimo alang sa paglikay o paglabay sa sustong paagi ani nga mga basura. So naa ako'y ikahatag niyo nga suggestion nga pamaagi which is kini nga pamaagi nga programa gimugna kini ni Dr. Marlon L. Saison. Siya usa ka human resource person. So naa siya mga doctorate sa management.
So mga ecclesiastical law, Doctor of Environmental Science, o kini iyang namugna ang kining maong programa o kini akong ipaambit kaninyong tanan. So kini gitawag ni siya og decentralized home-based landfills. So unsa din ni siya? Actually, mo na siya gitawag sa amoa og DHL. Simple but highly effective mechanics of implementation ni siya. Ngano man, naa man gyud kinaingon sa Biblia kung kinsa ang nagamugna mao say mohipos, di ba? So, ang kini ding decentralized home-based landfill usa ni siya ka pamaagi nga gitawag nako nga siguro epektibo ni siya kung ato ni silang maimplementar sa atong tagsa-tagsa ka panimalay. Unsa man gid ay ni siyang klasiha sa programa o pamaagi. Siya mao ni siya una. Kini siya ako lang kini batbaton sa English nga pinulungan. Some existing problems with centralized landfill and dam site. So mao ni aktong nakita karon. Nga bisan asa ta moadto asam dadang basura. Mag-ingon ang atong mga opisyali sa gobyerno adto sa dam site or sa landfill. Karon unsa may kalainan anang dam site o landfill? So ato kining batbaton ang dam site bisan unsa nga basura ilabay nimo diha gatapok lang wala kay gihimo nga magitawag nato siya dili mahimong makadaot sa kalikupan. Ang landfill based on the names and definition of landfills actually it is an engineered type of dumping area. So unsa man ang mga engineer diay? So example na magbuhat kag dumping o dam site o landfill diay sorry. Mo na nga kana before nimo na siya labayan, imo nang hapinan. Lapinan nimo na siya dayon usa pa ka motambak og basura. So tambak kag basura diha katag-katag yun, katag hantod siya murag sakto-sakto na sige bag-on. Kabira na po na siya og atong gitawag og anapog tanan. So mo na siya landfill definition. Dili pareha sa basura nga yabo lang kay yabo. Ako sa dam site. Din karon ang landfill nganong gihapinan di ay. What's the purpose nganong gihapinan? It's because ang landfill supposed to be kolektahon na siya ang gitawag natong leachate o mga duga. Kay it is under another program gitawag natong treatment. So kolektahon to siya para i-treat. So unsa man gyud ay mga problema sa centralized landfill? Una, eyesore seeing garbage containers outside fence of household scavenged by dog and cats. So mo ni siya. Ikaduha, segregation of uselessness, seeing classified garbage placed together in one and the same garbage truck for hauling to common dump site or landfill. So sige tag-implementar segregation. Pero pag abot sa basurahan, tig-kolekta sa gulon ra gihapon. So unsay katulong problema ani? Mao ning gitawag natog foul odor disturbing passenger of vehicles following garbage trucks in highway. So mao ni siya common. Makasunod ta ay basura ron baho man kaayo. So mao na siya. Ikaapat, costly construction and maintenance of landfill and dam site. So mahal kayo ang pag-maintain ani mga dam site ug landfill. Ikalima, destruction of nature. God did not make mountains out of garbage, but of clean rivers, soil, and plants made more beautiful by verdant lashes of fresh air and chirping birds. So muna siya. Muna ay usa sa mga magkakaroon nga existing problema sa centralized landfill ug dam site. So, i-implement na to aning decentralized home-based landfill, we should identify the root causes and above problems. So, first,
violation of principle of responsibility. He who causes the production of garbage should be the one to manage. So, unsa man gid nibot po sabot. So, kung kita ang tao mo'y hinungdan sa basura, kita pong tao ang mosulbad o unsaon tani pagsulbad ang problema sa basura. So, that's it. So, ikaduha, incapability of household and even industrial establishment to tackle highly technical problem on solid and liquid waste. So, mo na siya real problema. Naatay basura, pero lisod, nato na siya sulbaron, kay wa ta kay baw sa saktong pamaagi. So, ikatulo, garbage truck, in most cases, not readily available at areas where garbage is piling. So, meaning, naay problema sa mga truck, tig-koleksyon. Di ba? So, upat, having only common dump site or landfill defeats the purpose of segregation. Yeah. Actually, this is really the reality. Nagsige tag-impose og segregation, but during the disposal of the garbage truck, di ilagya pong dalhon dito sa area sa dump site or landfill. So meaning, posibleng gasagol. Sagol, gihapon kinaaman dito. Okay? So presence of human scavengers. So atong mga dump site og landfill na, yun na yung mga gitawag na to mga hikayay o ganang mga scavenger sila ba? Kaya matod pa nila na may kwarta sa basura. So ikaw household or business establishment and government have no means of coming up with high impact technology that it enables garbage to be completely deodorized and further decomposed to become organic fertilizer component in a very economical manner. So mo ni siya. Ikapito mo ning tangible benefits that may be derived from expending and managing solid and liquid waste not of use. So, di kayo klaro ba kung nabatay gitawag pa na nilang nabatay makuha diha? So, mo na question nato nganong ato mang i-manage wa man tay makuha. So, unsa may resulta ana? So, wala gitawag nato ang mga tao wala sa una-una unsaon paglabay. So, lack of concern and discipline of household and establishment in attending their own ways. So, kini, abi kay naitig koleksyon nga basura, kolekto sa atong gobyerno, ibutang na to sa gawas. So, ano tayo, asan ang labay na nako na dito, kuhaon na nila. So, not knowing nga, na di ay problemang ikaw mismo ang naghatag. Di ba? So, sa decentralized home-based landfills, as the simple and complete solution, no biodegradable shall go out of the household. Ganon samde ni siya. So, una, buhaton na to ang garbage classification. Sa mong una, katong gitawag na to biodegradable waste. So, sa atong basura sa balay, sa matag adlaw, 85% by weight ana mo nang gitawag na to biodegradable. And the 15% by weight sa atong kinatibok ang basura kana maklasify na to sa non-biodegradables. So, gamay ra di kaayo ang non-biodegradable. So, ang atong biodegradable, so mo to 85%. So, kato natay mahimo to. So, unsa may mga klase sa mga non-biodegradables? Una, non-biodegradables with commercial value. So, unsa din sila? So, kato ng mga recycle na to, mabaligya, magamit pa na to. So, naa na siya gitawag og commercial value. Ikaduha, non-biodegradable with no commercial value but recyclable. So, naay dihay mga basura nga pwede na to siyang di siya mahalin pero pwede na to magamit og otro. So mo ni siyang with no commercial value but recyclable.
So ikatulo mo ning non-biodegradable with no commercial value and not recyclable. So mo ning tulo ka klase sa non-biodegradable, which is atong problema kaayo. Ngano problemahon man tatong mga biodegradable, ma-decompose man to, di ba? So mo ni siya ang problema gid ay sa basura. Sa 100%, which is ang 85%, kaya na tong i-process sa ato ang balay. Dili na ta magsalig gobyerno. Then ang katong 15% nga non-biodegradable, dapat siya classification na tulo. So, motong tulo akong gibat-bat ganina, katong with commercial value, no commercial value, o but recyclable. Ikatulo mo tong no commercial value, not recyclable. So, unsang giday ni siya? So, ang pag-implementar sa DHL, ang mechanics ani niya mauning mosunod. Una, deodorize the biodegradable, usually kanang mga foul odor, kanang mga baho, yun kayo. With a bioenzyme especially formulated for this kind of garbage. So, naay bioenzyme ani nga atong i-spray mawa ang baho. So, the deodorized garbage can now be used as effective organic probiotic basal fertilizer for urban gardens in cities and municipalities. Sumoto siya. Ang 85% nga biodegradable, pa-decompose na siya, nya mobaho man na. So natay gamitong bioenzyme para i-spray na, para mawa ang baho. Mo nang gitawag nato og breeze. So ang breeze usa ni siya ka bioenzyme di ay para pawagtang sa baho 7 to 10 seconds. Kinisad siya, makatabang man to siya sa pag-decompose og dali sa mga biodegradable nga basura. So, kung ganahan mo anang mugamit ng bioenzyme, kay mo manay gigamit aning DHL program para pag-decompose o papawa sa baho, pwede lang ka mong mupalit o mo-order ngadto sa kang Minerva o Rio Milicio nga makontak niyo sa numero nga 0955-195-1327. So, sila ang naaani nga klase sa bioenzyme. Ikaduha, usaon, ikaduhang mechanic, what to do with above mentioned non-biodegradables? So, non-biodegradables with commercial value, ato na ibaligya sa junk shop, naman na kantidad. Di ba? Pwede na ito ibutang sa junk shop, kaya ilam ng utrohon og tunaw. Ikaduha nga klase, non-biodegradables with no commercial value but recyclable. So, atong buhato na give to barangay or municipality or city which may process ana nila. Using garbage oven, such type of garbage into plastic tiles or bricks for footpaths and other uses for the community. So, sila na bahala na. Why commercial value, pero ma-recycle man. So, atong pormahon og otro para magamit. Ikatulo, katong non-biodegradable with no commercial value but not recyclable. So, unsaon nato ni sila? So, mo ni atong buhaton, ato silang ilubong. So, bury in the soil at the household vicinity, ano sa balay? Nato, lungag ta dinha kung kuan o mangita tagpaagi o balitan wala gid simentado atong tibok balay. So naatay na ilhan nga tao nga naa sila kalubngan. So mahangyo ta nila pwede ba nato ni siya atong ilubong lang dito. Kay naa man gud tay panungtihon nga what has come from dust to dust return. So mo na siya. Usa na ka example bitaw. Ato na silang ilubong niya, mabalik nagka-decompose, so mabalik sa yuta. Mo na siya ipaagi aning DHL. So, ang dako kayong problema sa DHL, dili na siya problema karon. Ang kaya ang nahimo, ang 85% biodegradable. So, ato to silang i-compose, atong wag tangon ang baho, pinaagi sa breeze. Then, katong mapalit, mabaligya, so ibaligya. Di ba? Na, katong, gitawag na to
dili siya mabaligya pero mag-recycle o magamit, so yatag na to sa barangay. Sila na'y bahala na kung saon. Ikatulo, katog yung wala gyud siya gamit, di na ma-recycle, di na sad siya magamit. So ang buhaton nimo na mura to atong problemahon. So sa ato pa, ato lang ibutang ni rong sa 15% o 85% biodegradable niya, 15% non-biodegradable. So atong bahinon sa tulo, kompletan 5% ana niya mabaligya, 5% ana niya ma-recycle. Duway kantidad pero recycle. So ang ikatulo, 5% na di itong problema kayo nga wala ay gamit. So mo to atong ilubong. Kay naam tay panag-ingnon lagi nga kung diin ka gikan, kung gikan ka sa abog sad ka mo balik. So mo na siya. So tanang butang kung mo na siya nga principle, mahitabo gina. So ilubong nato sa yuta kana siya. Then atong ada no, sprayhan nato bioenzyme para mo decompose dayon mo madali siya. Uno mo tong gamito na tong breeze. Sprayhan nato breeze. So wag ta na dayon ang kuan o malata dayon na siya kay ang breeze ya bom na siya usa ka additive nga para madali siya og decompose niya usa sad siya sa kuan nga mawa ang baho 7 to 10 seconds. Kung kamo ganahan mo testing, kontak lang mo atong numero o asbo nako 0955-195-1327. So, how to activate a mother culture of garbage bioenzyme? So, unsaon din siya? Unsa din na siya? Unsa na bioenzyme nga atong gitawag nga mother culture? So, ang kuan niya nga klase, usa ni siya ka klase sa enzyme nga gidesign for this kind of programs or problema. So, mother culture na 1 liter, clay activator 1 liter. So, sa glanran na nimo, isagol na nimo sila og 35 ka tubig, litro nga tubig. Then, butangan nimo og tunga sa kilo nga brown sugar. O kanang gitawag na to nga siguro sa tuwa natay daghang kanang gitawag na to kinugay. Pwede na. Pero brown sugar ni siya, ha? So, unsaon na siya? Mo ni siya mixture anang garbage bioenzyme. So, kanang gitawag na kog breeze. So, mo ni siya ipagbuhat. Then, how to dilute finally ang activated garbage bioenzyme. So, mo ni siya klase, mo ni sulod anang atong gitawag og breeze. So, how to dilute? Unsaon na to siya para magamit ng yun? So, for spraying to biodegradable garbage, activated garbage bioenzyme, usa ka litro. So, usa ka litro ani, gitawag na to activated mother culture of garbage bioenzyme, atong punan og 65 ngadto sa 75 litros. So, mudaghan siyang maayo. So, atong spray. So, unsa ka dako ang garbage. So, dili kay takas. Kaya ang usa ka litro atong bioenzyme na to, nagantida na siya siguro mga 3,000. Ya usa ka litro imo man sa gulag sa 65 ngadto 75 ka litro. So pila na tanan. So ibutang na nato sa aritas 75 so mahimo ng 76 ka litro. Ya, kana 76 ka litro, bali nam natulo ka container, spray na nimo gamay ring spray na mawaan na yung baho. So mo na siya principle sa DHL nga atong gidiscuss karon dinha sa mga atong kaubanan sa Kabisayaan, sa Luzon ug sa Mindanao. So usbon nako kung ganahan mo order sa katong pawa sa baho sa atong mga basura o aron sa dali malata, order lang kamo og gitawag natong breeze bioenzyme. So garbage ni siya nga bioenzyme nga nagtabang aron dali ma-decompose ug mawa sa dayon ang baho sa atong basura. So pinaagian niya wala na tay baho nga kuan ug wa na sa tay basura kayong ilabay. So gamay lang kayong kolektahon sa atong garbage truck o pinaagyan ning DHL. So the program nga DHL, if you want us to discuss more or to explain more of this, so just contact the numbers nga akong ibasa ganina, labi na kang Doc Saison which is siya nagbuhat ani nga klase nga
bioenzyme nga kining gitawag og BRIS nga pawala sa baho sa basura o bisan unsa nga klase sa basura. So kung ganahan mo ana nga mo testing, moari mo tawag mo sa kuha 0955-195-1327 or 0923-365-5734. So kana pinaagi ang numero ha. Kung gusto mong inyog yung testingan, sulayan, to tinuod ba ning akong gisulti, order mo. Atong testingan, unsa nga klase sa baho. Basta ka na lang mo decompose nga baho, it is tested, nga mawagi na siya 7 to 10 seconds. Bisag ka ng baho niyo sa hasang sa isda. Pagkuha mo kanang kanal nga baho kayo, testingi. Sprayhi lang ani. O bubuin ninyo, putawon niyo, aron mawagi siya tanan. Spray, ipag-spray niyo, timuta kung mabaho pa ba. So, muna siya atong gamit sa pag-decompose o pawa sa baho, ang BRIS. So, subuna ko, pwede mo ka-order ani sa numerong 0955-195-1327, pangitaa lang si Rio o kundi si Minerva. Then, pwede sa ninyo makontak ang 0923-365-5734, pangitaa lang si Dr. Marlon L. Saison sa arlang sa pag-order. Kanatong tanan, may buntag, salamat. In days gone by, the earth was lush and green. But humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doctors by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted as lessons weren't learned. But in our hearts, we knew the call to change our mindset, to save it all, our pride. So we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doctors by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, doctors by and nice, our work's never done. We teach and we guide with knowledge in hand, to leave a legacy to protect this land. We tell the world it's time to change, to hand over the earth, not rearrange, to future generations. We'll pass the key to a world restored, to live wild and free. Yes, we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doctors by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Together we rise with knowledge and might, for the earth's future will stand and fight. Mollify unites with a purpose grand, to heal the earth and take a stand.